karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Kent, dawatan na lang yung kwintas ni mo. Sa imo mangka din ng inahan. Dili. Isuloob na pagbalik. Pero, Isuloob na pagbalik. Kaya kung dili niya mo isuloob, ako nang ilabay. uy, ayos at intaw ni Ilabay, Kent. Uy, kabilin makanis mong inahan. Kuhaan na lang ni Ako na lang gihatag ni mo. Busa isuloob na. Uy, ako man si masako yan inyong batasan, uy. Normal ang akong utok ay isa. Busa ayaw ko tagig rason nga masuko ko. Ayaw lang kasuko na ko. Nahibawagid ka. Kaya dili ko mahimong masuko ni mo. Pero dili na ako makaanto sa batasan ng akong maguwang. Kent, agwantahan na lang ng imong maguwang, uy. Nagbuang na yun na siya siyang gugma ni Kara. Nga hangtod ikaw, iya pang iyangin. Tinuod man sad nga, akong nakaingon nga namatay iyang mahal. Dili na husto ay ang gibuhat ay isa. Dili na yun na husto. O sa man ang husto. Nahatagan ka niya kakawasan. Unya, di mo ko ganahan. Unsa? Dili ka ganahan na makalingkawas ang mga kamot ni Kuya Hans? Dili. Kung anong dili man? Unsa man na imong ikawalihan din ha? Nakasa ko. Busa. Kinahanglang makumplito ang silot ngayong ipahamtang nako. Ug nagtuo ka nga mawagid ang suko ni Kuya Hans nimo? Kung permi ka niya makita? Ha? Ayesa, samtang makita ka pa ni Kuya Hans, dili siya makalimot sa kamatayon ni Kara. Padayon siya mubasol nimo siyang kamatayon. Ug padayon kang mag-antos sa dili makatarungan nun niyang silot nimo. Okay ra. Naka-adjust naman ko. Unsay naka-adjust? Nahibaw ko nga. Ningon ana lang imong maguwang. Tungod sa sobra niyang gugma ni Kara. Parehas sa guna sa kanta nga, too much love will kill you. Kent, ayun na lang pagtukol ni Kuya Hans nimo. Nganong dili magkasabot ako, Ayesa? Nakasabot man ko. Nakasabot ko nga naluoy ka na ako kay BFF na gud ta. Pero naluoy masagog ko ni Kuya Hans nimo. Kay nag-uol man siya. Ayesa. Kini na lang, Kent. Unsa man? Kung makatawa na pagbalik ang imong maguwang, musunod ako sa imong gusto nga magpalayo niya. Unsa? Kana lang. Ayesa, dili na nga tawa si Kuya Hans. Nindot na siya mukatawa, uy. Magawas man ganiyang kandiis. Oh, di ka makita. Sa mga video na lang ni Kara, sa cellphone. Unsa? Hello? Hello, boss. Nausa man ka? Ano dili mo ka mutubag sa akong tawag? Naglabad ang akong Oakley. May meeting ta karon? Ari na lang ko sabay. Ari na lang ta mag-meeting. Oh, okay. Pagdaog pagkaon ha. Okay. Sige. Bye. Kara. Ganong naingon ani man ko ini. Mahal, ayaw ko't pagsapot-sapot ko't. Mas bugwapo ba ka kung magsige kag pahiyong? Mahal. Naibaw bigod ka nga busy kay kus trabaho. Ikaw ha, kuwang na kay kag panahon na ako. Pulos nilang trabaho ang imong giuna-una. Mahal. Alang sa atong ugma kining akong gibuhat. Gawas pa, ako ang gisaligan ni Papa sa among negosyo. Kinahanglan tun-an ni nako kay dili makatabang nako si Kent. Ano ko mahibaw sa akong buhaton?
Unsa man? Nagkasabot na mata, Ayesa? Tingali. Ayesa. Gusto ko nga sabton mo maayo ang akong gusto. O lagi, Kent. Nakasabot na ko. Ako na rin isulob kay imo niyang ilabay. Kabilin ra ba ni? Mao na akong gusto. Pero, Wa na pero. Ako nang tanawang permi ang akong kwintas diya si Mulio ka. Buong ganyan ni mo tungod ni Kuya Hans. Ako na gyud ang ilabay. ay, o lagi. Dili na niya ako hubuon. Promise? Promise. Bisan si Kuya Hans pa ang musugo nimo nga hubuon na, dili gyud nimo hubuon. Dili. Good. Okay, sige. May buhaton ako sa kwarto. Paitab yan niyo eh. Muram kog bingka ini. Kayo sa ibabaw. Kayo sa ubos. Ayesa! Ito na. Missing alasab si Mr. Lonely. Sir Hans? Maganda mo panihapon. May bisita. Pila ka buok, sir? Dua. Si Miga Claire? Oh, Okay. di pa arog ko na mong liob eh. Uy, nanasag ka ano, Sir Hans, ha? Ayaw lagi. Nayabag ka? Pakit ako kung naababang kwintas. Ayaw lang kasuko, sir, ha? Pero, dili mo gudi pa hubo ni Kent. Dili lang yun ako hubuon. Anong gaya man kag-o? Ayaw na lang mo pag-away tungod na ako. Mauwaw na kay ko, sir, ay. Pero na lang ako ilalisan ninyo. Masa man ka? Proud ka nga nagladis mi tungod nimo? Oh, gamay. Doon na gudi kay gamay sim utok. Dako sa kog utok, sir, uy. Dili gamay. Hubo alaga ng kwintas. Sorry, sir. Dili din ako hubuon. Mangutana ka kun ngano. Kay ilabay man ni Ken sa pangpang kun ako ning hubuon. Unya, kun ilabay ni ako mo sa gini pangitaon sa ubos. Ug dili gyud ka makapugong kun mangita ko ini Sir Hans. Kay di mo sa kumananghid nimo nga mangita ko. Unya, Hilom! hilom ko. Gawas na! Aw, magawas. Magluto na ko, sir. Ay, salamat. Nakalusot ko. Uwa na ko niya pugsa sa pagpahubo sa kwintas. Naa na sabdi itay bisita. Oma, ang akong miga, naglibog ko na tinuod ba giming amiga. Katong gwapa nga babay. Mm. Doy, mas gwapa pa man ka ato niya kung magtarong ka lang ani mo ha porma. Ay, mama, sad, uy. Pabor lagi ka na ako ron. Ay, pero may magyud kong pabor ni mo. Supakira ka lang yun kaayo. Ang. Dili sa kong supak ni mo nga. Hilabtan man ni mo nga akong kasing-kasing. Magbuot man ka kung kinsang akong ilablab. O ano di ay, kamao na di ka ng lablab ron. Tingali. Pero, ma, unsa magiday bation na to kun love na to ang tao? Kuan. Pananglitan no, maduol ni mo ang usa ka lalaki. Unsa may bation ni mo kun love ni mo siya? Mukatol ang imong o. Mama sad, uy, mura tagikot to, ano? Pagtarong mo ba? Ay kuan ka nang sauna kung mo paduol ang imong amahan ako. Nakabuhion ko eh. Nga nang kabuhion man ka? Kay baho man ko ka itong iyang pahumot. Mama sad, uy, pili na mo akong gusto mahibawan. Basta, uy, ikaw na may baho kung love na nimo ang tao. Kung may pangutan-o nimo. Ayaw mo pagsigig hisgutan ng gugma-gugma. Ayun yung trabaho ang atema na. Yes, Yes, sir. Kumusta ang office, Claire? Okay lang. Dagang kag permahanan nga nagpaabot nimo. Hey, Kent. Ngano ka? Hilumon lagi ka. Namati ako niya. Wa ko alam ang negosyo ni Kuya. Ato na negosyo, Kent. Gamitan ang utok mo. Abi na ko dili ka gusto nga manghilabot ko sa imong negosyo, Kuya. Kinahanglan magkat-on ka, Kent. Kaya mo ka na ang panugon sa itong amahan.
O kinahanglan magminyo na mo si Claire. Kay mo na iyang gusto. Unsa? Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!